Tumingin. Yeah. Ngagay. Kita din mo karon sa kalingan nino. Pag-uman. Pag-uman. Bago pa rin paksik. Oh, saan na gan? Oh, bago pa eh. Duha pa rin katlaw niya. Okay, helmet siya. Kita kan. Oh. Ano yung kita, di ba? Kita. Bigay na ng paksik no? Bago pa rin. Maayo ko lagi. Ayun. Maayo eh. Sabi na. Ha? Sabi na. Tatlo ko kaya eh. Ano po ba na magtatawa ba? Ha? Ay, katuloy. Maayo mo sakit ka. YouTube mo ba? YouTube. Tanaw. YouTube. YouTube? May stipping. Basic. Search na sa YouTube. Nagkaroon mo rin. Wala daw mga kapatid brothers. Saan ang mga champion? Ako sa Zabaw ko sa Nakayo. Siya kabinet mo? Yan, sunod na. Sa Mandal.
Ang memory ani. Malakas ah. Huwag naman tutunganan, sparring lang yan. Ikaw lang, ma'am. Mana?